ang maayong himuon karon sa atuang mga opisyalis, sa atong mga department heads. Usaw-usaw na to ni. Gikan ni Gov, of course, Vice Governor, Congressman, alright, sige. Provincial Administrator ni Jimmy Chin, sir. Mga department heads sa Kapitolyo, mga deputy governors, kay karong adlaw nakatakda manggod ang pag-distribute sa mga hindabang sa aton naandan, mga relief goods, di ba? Nandiyan bugas, mga dilata, noodles, kape, Milo, asukar, gatas, tubig, trapal. Ano na itong mga naandan? Say napay tambal. Karon naanay dalang nga gulay. Makulay ang gulay. Makulay ang gulay. Makulay ang buhay. Dahil sa sinabawang gulay. Karong adlaw, atong isgutan kung asa dapitaw sa mga barangaya. Sa atong timbaya ang atong mga department heads, mga DipGov, silang karon ang mangunay sa pag-distribute ni of course ang ahensya nga kanunay na agyod, no, ang PSWD o ang PDRRMC. Maayong buntag, Ma'am Gigi Lano o kang Sir Christopher Tan. Report! Nasayra na to ang convocation every Monday nga dinha ipatigayon sa Davao del Sur Coliseum. Kundiin managlahing ahensya sa gobyerno ang mag-host or mag-sponsor. Aron hisgutan ang ilahang accomplishment report, ang ilahang plano, ang ilahang accomplishment report ug unsay ilahang programa sa ilahang ahensya. Bag-o sugdan ang usa ka semana na pud na pagkumbati sa pagpanerbisyo o trabaho sa gobyerno. Mao gyud na ang pinaka main reason kung nganong dunatay panagtigom, dunatay konbukasyon sa matag adlawng Lunes. Unya kagahapon walay nag-host tungod kay gihatagan og higayon nga mag-briefing una ta kay nakatilaw naman tagdag kong linog no nga tulo ka buok. Dagko gyud. Gani kagabi 3.5 na pod ang location sa Bansalan. So, doon ay briefing gihimo sa pagpanguna ni Sir Danny Kadungog ug ni Christopher Tan kung unsay angay himuon. Kung naminaw karon sa ato ang mga kaigsuonan nato nga one of these days makagamit ta sa Coliseum kay daghan man kay mga aktibidades nga magamit nato ang Coliseum nato, mas may na maminaw mo kay wala man mo didto kung unsay angay himuon. Ang atong Coliseum, matud pa ni Sir Danny Kadungog, kung magisgot ag mga kalamidad sama sa sunog ug linog, dunay briefing himuon. So paminaw mo kay wala man mo ani kagahapon, wala man mo ka perform ani kagahapon. Basig one of these days makagamit mo diha. Kung magisgot ag sunog, simbag ko lang palayo, no? Ang kanang ato ang Coliseum naanay fire detector or smoke or fire detector nga kung dunay sunog ang aso palang daan sa kalayo, gamay pa ang kalayo mo aso, masuyop na dito sa fire detector,
mo alarm ang tibuok Coliseum, mutingog, muwangwang, mo alarm, muwangwang ang atong Coliseum. So pag mo alarm na gani na, ang mga personahe sa Coliseum, sila dayon to ang mangita kung asa dapita ang kalayo. Unya, pag mo alarm, syempre, warning na po na sa mga tao nga naa sa Coliseum. Unsa himuon? Pinakaunag yun, ginabalik-balik yun ni, kalma lang. Bisayaon yun na to para klaro yun. Kalma lang. Unya, dunay 14 kabuok mga pultahan or exit ang atong Coliseum nga abre kung dunay mga aktibidades nga gamiton ang Coliseum. Naamay nakabutang nga mga sticker nga exit o perting daghana. So makakita mo pultahan, abre na na mga exit diha. Mo na siya kung sa sunog. Unya, dunay mga fire sprinkles nga perting daghana. Nga kining nag-function ang atoang mga equipment. Fire extinguisher, fire hose, naatanan, daghan tubig. So kung sunog-sunog simba ko ang isgutan, luwas kaayo ang atong Coliseum. Kung linog po ang atong isgutan, mga karunda, luwas gihapon ang atong Coliseum. Ang himuon lang nato, dili magpanik, aron dili magka-stampede. Kay maunay giingon ni Sir Christopher Tan, nga imbis niya, kung wa lang ta nagpanik, muhunong ang linog, luwas tatanan, pero magkabali-bali ang mga tao, mga samad, tungod ra pod sa ilahang lihok, kay magka-stampede man. So dili dapat mag-ilog og pultahan. Ang himuon, the cover and hold, na may mga bangko, inyong gunitan ang bangko, inyong ipandong sa inyong ulo. Unya ang hinay-hinay o gawas dito, kanang murag galakaw, paspas nga lakaw ba, dili ng dagan gyud. Mao gyud na siya. Paggawas sa Coliseum, daghan og exit. Kung asa ka na pabor, dito ka gawas. Kung diri ka sa right side sa naglingkod, daghan man po din ang mga pultahan, hiya kagawas. Kung sa left side ka, dito po kagawas. Gibriefing ni mga igala, o gitagaan yun ni og sakto nga pagtagad ning atoang Coliseum, tungod kay gipangga na to, ni isa ra ba ning atong Coliseum, no? Gigastuhan baya ni kwarta sa gobyerno, kwarta sa katauhan ning atong Coliseum, ato baya ni? Garbo baya nato ni sa Davao del Sur nga natay Coliseum, ug usara ang atong Coliseum. So angay lang nga ato ang estudyuhan kung unsaon nga malikay sa mga sunog ang atong pinalanggang Coliseum. Unya, matod pa ni Sir Danny Kadungog, bisan paman niya magkalinog, gani sa tulo kadagkong linog purya-buyag, wala gyud matarog ang atong Coliseum. Kay kanang Coliseum, gihimo kana nga puros dagko nga mga steel bars. Dagko gyud. Wa matarog, lig-on. So mala himuon niya, magdag cover and hold, magpaspas og baklay padulong gawas, aron safety. Kay ang linog baya di gyud ni ma-predict. Gahapon gani, di ba? Naagi hapoy pagtayog ba? 3.5 to sa Bansalan. Onya karon kay Bansalan man ang atong isgutan, kay Bansalan man naigo sa 3.5 magnitude nya linog kagahapon sa Bansalan ang hinabang sa Kapitolyo karon.